Hello guys. Karang magluto ta og palya. Palya. Ano ko ito ka itlog. Kamatis. Ano kung ahos? So kamatis ug ahos ra. Ang lamas. Guys, ug natay okra, ako ning lapuan karon nga nagpapalit ko og ginamos. Tapos ana po tay talong. Hindot niya kanon pa tortahon. Kaluto ani. Nya na lang. Nyang gabi ikaw. Taga mo mahing kuan. Diba? Plito na tagsudan para kuan. Gulay lang sa guys, naman na ako og iwa ang palya. Ako rin siyang kumutan para mawala ang pait niya. Kaya kung anak, hindi daw siya gusto og pait. Pila na po di. Yung asa ka dili. Dili lang ka dili. Ano nga trato mo sa iluwag. Itapon tayo programa lang. Di na kayo pait jud. Akong lapuan pa. Okay. Guys, daratong giluto nga palya. O mukaon akong anak kay gutom na daw siya sa baho. Sa humot sa kuan palya. Humot daw kay guys. Ha? Ginamos, hindi ka gulay. Hindi mo pre na mo na di mo mga unang gulay. Unsay nada ka una. Guys, mga unata na ana akong nilapuan nga okra. Og ang kinamos nga ibutangan ako og lemonsito, suka og kanang guys, kaon guys, sili. Mala akong anak og kaon. So kani kay katong sabaw sa nilapuan okra. Ito kayo. Gipili man. Bata nga di mo ka og gulay tanawa gipili ang itlog. Pagkat tilawi ra ko ng palya tilawi. Tilawi isa. Tilawi isa lang, tilawi. Sausaw na to sa ginamos.
Kao na. Makita ko kitchen air plug ba kasi ito na nakarong-rong. Lang na. Dalaang. Wala. Ha! Kang sa live. Darating di nangaral. Amazing. Ba? Kanta guys. May ayo. Hipos na. Hipos na. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.